Patang sabot. Kilo pagudoy. 250? Gino ko na ko galing na ko bagon. Di pwede basa Hang bagon. Han sa doy dugmaken doy. Dugay pa na. Okay ra basa pero dugmaken. Pero kinahanglan di ka nang dugbog tinga di ba sila mo daw basta-basta lang. Di lagi pwede gusaton sa nga dugbog kinahanglan dugbog sa ngipon. Sapon? Nabuang pangagta. Mamagal pag ko. Nagpangtapok to sa bus. Kung arang kahumok akuan. Alam, mahal di ay. 250? Hi guys, good morning. Ako na pod ni. Ikadong adlaw na haron guys sa hang pagpamagaw. Pamagol lang ako bagal. Ikadong adlaw na haron guys. Sa ni undang ko kay ipakang og hantik na ni hubag. Marot ni mga hantik. Na naghantik. Dagang ko na. Dito dalim ning manguan guys, mamagol. Mazal naman na guys, karang mahalag baguron tag 250 kunong kilo, sayang po daghan na masamong likod sa mong bahay. Pila kilo? 250 250 pesos buwang na. Tag 250 kilo. 250 centavos? Gamay ra. Sige may ra og daghan man bago pila ra ka bugag sa kakilo. Mazal na naman ha. Taka isa ganahan ako ha guys, ora to ah. Kamot na. Tara guys to ah. Dara nga ora to guzug-guzug pus pandan na ganina. Gikapoy nako, nadaghan na sa bus. Yan na guys. Yang bagol ganang gipang kope na maarang og mauwan na hindi mabasa. Dara pa isa dari, hindi pang gitap. Biri guys sa nagbunga guys na. Sa bus sa kuan. Bus sa kusina na ni mga bunga. Dapod. Biri daw. Day is dapod dari guys. Mo ni ang agirong adlaw, ikaduhang adlaw. Nala ni guys, kani. Unja. Tapod dito. Nanang gipang tapok daan ha parang buntan kay di maapas og kon kasakit sa kamot. Di lalim mamagul di ay. Naman man niya hanggingan ni Purami nga inagman ni sa kasalamanit ko lagi kun sa Purami og bagol. Manang sayang ko sa bagol sa akong likod, daw pud maka mamisupod sa kuan, mamiso ko sa halin dani. Kay disid magpa-eskwela college. Yarong panahon na grabe ni sira kay arang mahal gasolina mazom na pagasolina sa ang jan matugtag bilaran. Nga guys, mo ni ag bagol nga ikaduhang pundok tapay katulod adto to aladyo kato. Ja guys, sa di pa sila mag-honeymoon, arang ka ko aning wali pa jud pa na may butan jud pa mi guys. Nagatod sa konsumo ra ning tatay nanay kay mag-honeymoon na liko na sila ugma. Arang ka butan jud ning bata awa jud hapon kalipat kay mo ni sabod na sa nanay nga og aminji na si sa magyapon, way mabago. English lagi ka daywan, utana na si Ja. Agul si Ja. Lagi na hay. Ara na hay mong basa pa. Long lips. Kuliro. Da, mabay. Hoy. Ini ka dun Diyos. Flor, nana ko'y bagol, Flor, tagpilang kilo. Hindi ko siya magkatagbagol. Ondoy. Palit mo ka mo bagol. Angin, namagol ako. Pasabot mo yung Florami. Kasi kakaban. Flor, tagpilang kilo bagol. Tagpilang kilo, namagol ako atang sabot. Kilo pagudoy. 250? Gino ko na ko galing na ko bagol. Di pwede basa kinahanglan. Hang bagon. Han sa doy dugmaken doy. Dugay pa na. Okay ra basa pero dugmaken. Pero kinahanglan di ka nang dugbog tinga di ba sila mo daw basta-basta lang. Yes. Ligo na ka, pinablig na ka. Mo na among negosyo.
na to. Mo na among negosyo. Dugmag kan lagi hangi vlog. Di lagi pwede ko sa sa nga dugmog kinahanglan dugbog sa ngipon. Sapin? Abuang pangag ta. Magpag ko. Nagpangtapok to sa bus, ako arang kahumok agkuan. Alam mahal di ay. 250. 50. Ay, so ilaga na ang bagasi ubos sa bante kulatahon mo na. Nagsugod na kog panapok. Kuantong sapato sa floor 800 kapin. Jagi kuan gisel nila. Okay, balik kung ka na bang Napukag tikod. Hala. Sayang. Wala koy, liguan koy. Hindi ko mong balik sa tukbo. Di balis pa kabata. Bangod pa kali kang yana. Bangod pa bita kang yana. Luar siya na. Nakaya, ligo na. Nakaya, ligo na. Tama na. Hala, dagang ko view sa gawin ng video. Imo kong kilpihan, Timi. Baali dugay man inununan, tulingan, pulsil. Ligo ka, sa panilog ligo. Ligo! Anda! O kaban! Yes! Wedang akmo! Kagaya sa mas kamali. Alam mo, nabidagan ka sa tabi-tabi. Kaya namin. Ako, mga ilarin kanya ako dito mong les. Alam mo, ako dito sa kuwan. Ano ito bukas. Ito. Ito sa mender, balisahan. Saan na, boy? Ha? Sama ka ni? Ha? Ay na. Isa. A few moments later. Ha?